Managlahi karon ang ginansya o kita sa mga nagadiang local government unit kon LGU sa usa ka semana nga tabo sa Kapitolyo 2023 karon nga wala na restriction kalabot sa COVID-19 sa pagsuroy sa My TV Cebu sa tabo sa Kapitolyo kaganiha. Nasayran nga adunay mas dako ang kita kaysa miaging tuig nga naa pa ang restriction sa COVID-19 apan aduna usay mas minus ang kita. Usa si Misael Sales sa lungsod sa Argao sa mga dako ug halin sa karon nga tabo itandi sa miaging tuig. Matod ni Sales nga siyang bana-bana mas daghan ang tawo karon nga misuroy sa tabo. Numero 1 gihugupan gayud sa mga tawo sumala ni Sales mo ang nabantog na nga torta sa Argao. Gani iyang napanglantawan nga hangtod ugmang adlaw nga mo'y katapusan sa tabo sa Kapitolyo. Mahalin gayud ang halos tanan nilang tinda. Alang kaniya, mas mayo ang mong kalihukan nga gipaisiugdahan sa Kapitolyo ug mas mayo usab nga himuong makanunayon kini. Ako sug yun ron kay pandemic manggudi kay makagawas ang mga tao niya karon maka-explore naman sila sa mga products per municipality nya. Every municipality known man sila sa lain-lain pud nga produkto like namo known ang torta mo na ang halin jud kaayo kay gimingaw pud sila. Usa sa naabtan sa My TV Cebu nga wa palabya ang pagpalit sa torta sa Argao. Mao si Mirna Pasula kinsa lumad nga taga Argao. Apan ania naman ni Muyo sa Dakbayan. Iyang gibutyag nga iya gyud nga gituyo og bisita ang tabo. Sanglit matag pistara sa lungsod sa Argao siya makakaon sa nabantog nga torta sa lungsod. Wala niya sapayan nga mas mahal og 5 pesos ang usa ka torta sa tabo. Sanglit di naman sa mupliti og layo sa Argao aron makakaon sa iyang kinaham. Di, nipalit lang. Kay nakakita man mi sa news nga kuan sa kanang tabo sa Kapitol. Argao day? Fista ra, fista. So karon pabor kinaadre. Apan kung maayo ang kita sa tabo sa lungsod sa Argao, lahi usab ang nasinati sa Dakbayan sa Bugo. Kini gumikan kay siyang nabantayan. Gibutyag ni Helen Suico nga mas kusog og dako sila og kita sa miaging tuig kaysa karong tuiga. Matod ni Suico nga wala siya masayod sa posibleng pagmenos sa ilang kita karong tuiga. Nga daghan montang tawo ang mibisita sa tabo gumikan kay wa na restriction kalabot sa COVID-19. Hinon iyang gibutyag nga nahalinan gyapon sila sa ilang mga produkto. Hilabi na ang nabantog nilang pintos o uban pang mga seafood products. Pero mas dako ginon sa una sir kay ubay-ubay man among halin sa Pasayan. Sa Pasayan lang magibasihan. Oh, sa Pasayan, sa Pintos. Pero isgo tawo, murag daghan tawo ro aligre ron. Sige tanaw sila mga tawo wa mamali. Aligre lang gyapon sir oy. Daghan gyapon tawo sir. Para nimo og tagaan mong higayon nga inani manindag us kasimana diri sa Kapitol, mas ganahan jud inani. Oh, ganahan gyud inani sir kay namang madagko na malinan gid mi daghan mamalit. Dito sa inyo halay ra po kay gatuon pa. Layo pa kay gatuon pa sa mua. Ang tabo sa Kapitolyo kutob na lang ugmang adlaw. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.